Akala ko gapi. Rake, verde na ka mo! Ano natabo sa mga bata ni alas 9 na, way paghihapon? Tanawag ko ba sa kusina kung base nakatigang na. Lamig yapon ang kaldero. Oh, wala yapon nakadigam. Tulog yapon sila. Hay! Anya na ako magawas kay. Ako naman patigang Eber! mo na. Ako naman patigang mo na ni. Unahaw na ako sira. Eber! Rake! Abi pagbararango na kamuda ng mga tiyaga niyo ng mga bata kamong kamanggaranon. Nabangon ko. Tanawa balaya iban nga mga kabataan niya. Mga kabataan ni Maria. Aga pa nakadiga mo. Nakapanghimo sulod sa balay. Bau kamuyang. Duwa na lang gani ka mo magutot ng mga bata pa ka mo nga manggaranon. Nay. Eber, di si manang mo. Tulog pa siguro, Nay. Kabalo na kabukon ano nga oras na ni. Oo, Nay. Bala na naman, Nay. Pero, Nay, gahot kay ka, Nay ba? Hindi ako magahod nga. Paghalin ko gina, alas 4 sa aga kay na malingki ako. Nagadahom ako nga nakadiga mo na kamo. Nay, katulugon mga iko, Nay. Kabalo ka nga. Sunday subong, di ba? Sunday subong. Ay, May klase, Nay. ay. Naabot siya ganun kung Sabado kag Domingo makapabulaw-bulaw na kamo? Hindi, dapat kaya lang sumigtan sa ko na yung mga tulog. Ay. Hindi na ya pwede sa akon kay amo na yang nga panahon. Amo ng panahon nga makabawi magamo kay tanawa bala ko may klase ka mo. Nanay nyo. Naisip lang kamo yang nga kamo gusto nyo magpahuway ako. May di-off ba ako? Nay. Abi paghimos na. Nanay. Itong mga bata kamo kamanggaranon. Kadagan lang ginay ba mo na balik-balik na i-record ko na yung gambal mo. Ay. Tapos aga mo na po ng gambal mo ba? Hindi ako matakpan. Sa sige paghambal, kag sige paglaygay sa inyo. Kay pila ka adlaw ang ginikanan man kamo. Oo, ginay, balala mo na, Nay. Sige na. Ay, Ano naman, Nay? maman-an nyo na. Oo, Nay. Maman-an nyo ginapila ka adlaw kung nanay kag tatay na nga mo. Ano, magtikaan ako, Nay. Magtikaan Sige ako, na, Nay. sige na. Oo. Daw mga bata kamo kamanggaranon. Pero ang matuod, mga bata gilang kamo kaputyo. Manang, ikaw nagsiling sa gawa sa... Apoy, ako na ba yung nagtigang kakain na? Uy, Tagapon. ako pa nang hugas ng plato. Ako man gani nagtig ang kagang. Ako Manang, man ikaw ugas ka naman. plato. Ikaw naman dito, man. Ano nga bilang nanay oh. Kung sige lang natulog na rin. Aga pa. Sige kang chat-chatan na yung mga apam ba? Pugan mo ako. Bala na ni nanay As nga may kung pila apam ka ka? adlaw, Oh. amo niya makabuha hatag sang hamungaya sa pangabuhi ta. Kung tani kuan. Talaga kilala lagi na ako, apam man to, wala may hamungay. Ay, Ikaw naman himuso niya. Ako, bala mo. ako naman niya. Ako bala. Ano naman ang ginaputok ka butsi ni nanay? Ayaw mo ganin na kay Dugay ito nagbugtaw daw. Sige na, pagkabalo ka nga daan. Ano ka na may oras, nag-video call sa ngakon nga, kuan. Apam na po. Apam gani. Atong taga Nigeria. Paborito gini mo ng mga Nigerian ba? Nandito kay isa lang kagi. Ang mga gini mga paborito ni mga Nigerian, mga African. Ang mga paborito ni mga alang-alang. Caucasian. Alang diri pa lang ako magpili sa mga kalalakihan sa aton nga mga palahubog na. Wala pa gid obra. Daw nagkuha lang ako sa bato kag pukpok sa ulo ko Oh, sige na, tama na. Basta ang importante ikaw mangugas niya. Ah. Ikaw mangugas na. Kagap si kanya. Sige. Ikaw na mangugas no. Sige Ay! Ay, mag-computer siya ko na eh. Pagawas ka mo nila Onay. Nay, tama na, Nay. Balala Ano na mo, nga Nay. tama? Balala na mo, Nay. Ang mga Ay! pumunta rin, Nay. Amo na, hindi kita kumatakan. Sige ka akig. Sige ka laygay sa inyo. Hindi, gini si Nanay. Di Amo na, gini- Iber.
Tandaan mo, gid, Eber. Dapat maparehas ka kay angkol mo. Gusto ko nga magpulis ka. Nay, gusto ko mag-engineer. Ay, engineer. Ang pamangkot, alam ka sa math? Grabe ka man. Ay, Grabe ka man. Nay. sa nga first grading kag fourth grading mo sa high school ka, puro lipstick ya grade mo sa math. At least lipstick. Nay, Amo na, Eber. hindi mo pupugsasin ang mga gusto mo, Nay. Ay, gusto ko magpulis ka. Para na nasa pamilya nato Nay, ni. hindi ko gusto magpulis. Nay, bahala kung ano matabaw. Hindi ko gusto magpulis. Eber. Gusto ko mag-engineer. Wala na ikaw sang may mahimo. Kaya mo na gusto sang angkol mo. Angkol? Oo. Nay, ako man magdesisyon, Nay. Ay, hindi. Angkol, Nay. Kabalo ka nga daan si angkol mo, ara pa sa posisyon. Anong posisyon ni Angkol? Si angkol mo, Jed Gapi. Manang, Nga, bit ikaw sang bag. Di ka makadto. Kag ano na ini oras, oh. nakadesisyon ako. Nakadesisyon ako nga Ano ka? magpatuloy. Desisyon ako. Takan ako diri. Iber, Takan ako diri. hindi ka magabusin na. Tanan na lang. Basta mamana ni nanay. Wala ko'y labot. Grabe pagit kung mamana ni nanay kung di ka makadto. Hindi Pero- hindi pagyambal nga. Sa di ka makadto, ha? Di alam ko sa kapitbahay lang na to. Sugiri gani ako. Gani, sugidan ta ka gani, pero di mo pagyambal nga daara ko da. Pero, Di alam ko sa balay nila, Jed. Ha? ano ka naman tito kay Jed? Padap ka naman tito, ha? Siyempre, barkada mi. Amo na lang nakita kong barkada nga makaintindi sa kuha, manang. Ano ba? Oh. May pa to si Jed kay kita niya medyo kulang ka. Tagahan ka niya. Sa bagay. Amo na siya kaalwan. Kita ko abing mabuot siya. Pero, labay lang ako, eh. Ano? Doon nakita na ako sa gina nga, may pahaking ang ulo. Di, Abi ko gani, pagtalikod niya, abi ko roll-on nga na nagalakad. di uso na ron. Ang uso na. Ate, sige. May tapya sa ulo. May kwarta ka dira. May kwarta ko din. Basta man lang, Pero- hindi ko gusto nga amo ni. Di ba nung pag-eskwela mo? Sakdi na naman lang. Mangita na lang ko gubra. Mangita na lang ko gubra, manang. To, Bahala ka na. yan ka to. Sige na. Sige ka to. Regards lang ko kay Kuya na, ha? Kay Okay. Jet. Sige. Eber! Eber! Mabata ni, hindi man ni mga bungol nga mga bata, pero isa na ka oras. Dali lang. Sa maligaga pa kayo, sige ka naman lang. Ay, tanawa bala. Aga-aga ginakakat na ako. Nakapanilig, nakadiga mo, pero ang mga bata mo, tanawa bala. Amo Naraman na na sa rin. kwarto. Naraman sa kwarto. Amo nang resulta, kaya mga bata mo ginabibibibi mo. Basta ang Tanawa important. bala. Ang ginahambal ko gid sa imo. Magparangasawa, magparamana ng mga kabataan mo. Kita gyapon ko toto nila kay tungod way man naman ano bra. Ako na lang kwarto. Ako na lang kwarto sa Kato ito. kwarto. Kailan? Mga bata, bala nga daw pamatyagan ko daw mga bata sa manggaranon. Mga bata sa nga putyong. O, sa ko no. Wala. Sige na darling. Pukawa na to. Mariakri ang kapagida kay tuod man. Ano naman na si Rocky din eh? Rocky, bangon na. Dali na. Bangon na. Oh, stoy. Rocky, Pa. bangon na. Kay bugtawon ko na din si Iber. Sige pa. Iber! Gandar naman ang alarm clock ta pa. Andar naman. Iber, uy. Wala ba'y tao din sa sulod sa kwarto ni Iber? Apoy na. Ano naman Di ba si Iber? Gahod naman si nanay. Dali lang. Imos na ko Stoy, ganun ba? Rocky, dali dali. Ano to pa? Mawala din si Iber sa iyang kwarto. Basi ara sa
Basera sa CR. Kaya gid si Eber, permanente giniaga ba sa CR na diretso dayon. Kaya lang. Basta aga nga daan pa. Basta kaagas ang tubig sa gripo nga nakalak. Sigurado si Bergen na. Ano na ginaobra ni Eber? Kaya lang. Tuktok ko. Wala nakabalo si Papa nga. Kagabi Oy. pagalito naglayas. Wala po si Eber dire. Di kayo na si Eber. Pa, hindi na pa pangita. Dali lang. Kasi kung nagabihan kag na agahan lang wala ka puli. Uy, may nakasulat sa iyang kwarto. May papel. Akong basahon. Dear tatay nanay. Mangayok kong pasensya. Uy, Ano, utsa ko na. ano nisulat yun na pa? Mangayok pasensya. Kailan pa tayo naman. Darling! Dali dire kayo may sulat dire si Eber. Nagakote pa ako naganigamo sabad-sabad Dali ka naman. lilingan di kayo dire. Ebidensya. Are sulat dire, sulat. Paton ko gito karon. Tara, sulat lang. Basa. Aba, Oh, masulat siya. oh, kana, basa. Naitay. Oh, basa. Uli ko sa bukid. Sugaton yung ko kanang karbaw nga kanang Puro Hills. Dali lang. Hanggang doon na siya, basa. May ari pa sa piya. Sa piyak. Naitay. Oh, Pasensya na ka mo kay oh. hindi Pero na kung ako pasensya. makaagwanta. Dili makagwanta. Saan dili siya makagwanta? Malayas na ako. Pangitaon ko anay nga akon ko galingon. Oh, malayas naman. Oh, sa ko no. Rake! Ano to na? Kabalo ka ko din ang kantong manghod mo. Wala ko na kabalo na, nay. Oh, Nga, sa may. ko no, dali lang. Ang manghod mo naglayas ko na. Basahan ang sulat. Basa. Basaha. Basa. Naitay. Naitay. Pasensyahan niyo ako. Malayas ako. Pangitaan ko anay ko galingon. Ate, naglayas ka lang gali, nay. Naglayas siya? Oh, sa ko no. Naglayas ako. Wala ka kabalo? Amo na kay lain-lain ang ginakote mo. Ginakote mo lang ng imo, pero may kay huwag ka nalabot sa manghod mo. Nay, hindi ka man mga mo si nanay, ay. Pabayin na lang to. Siguro, basi nagahudan lang sa siguro sa imo, kaga. Alis na nabi nga desisyon, ikaw man masunod. Dili pwede. Pangitaon ako akong anak. Pap. Ano nang ginahambal mo? Basi inyo karon ha? Dili pwede. Paghambal ka mo ka magsabat-sabat sa akon, kung kasarang na ka mo mabuhi sa kaugalingon niya. Pero mintras, ari pa ka mo di sa akon. Ako ang masunod. Dahil lagi pangitaon ako akong anak. Pangita to. Dahil lagi pangitaon ako akong anak. Hindi ka kapalit kung hindi mong pangita to, ha? Papa J. Nunoy. Ang pamangkot ko. Sugid ko ba kay nanay nga ara lang sa kapitbahay na mo si Ever? Nag-upod lang sila duha ni Best friend niya? Best friend niya? Anong dapat himuon mo pa, J. Nunoy? Wala